Abli ko, Mikael! Abli ko! Yamor. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael! Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpapiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit taninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, Abandonado. Mahal ko ikaw, Mikael. Mikael, ang una ko. Tú eres mía. Gitugbot ko niyo. Gibaat na ni mo akong lihog. Lo siento. Lo siento, Ella. Pasilo ako. Huwag ko kapag niyo akong kaugalingon. Tamis ka kayo si Moton. Ingon og sa tili ko matakpang nini. Mikael. Osmano. Pasilo ako. Asa ko? Mugawas ning imong lawak. Ayaw. Ipadasitaw ng pasundan. Bisan usay mong buhaton. Dili na ko mareklamo, Mikael. Dili, Ella. Kinahanglan magpalayo ko nimo. Samtang nakapugong pa ko. Pero andam kong ihatag ka nimo ang akong kaugalingon, Mikael. Mikael! Mikael! Dili. Dili ko makahimo sa pagpasakit kanimo. Pasaylo ako, Ella. Oh. Katamis niya. Ibati hinon ko tumang kagutom. Na natiliwan
Ingon og sa namungot siya. Hinungdan nga nahinay ka niya upaak ang ako liog. Kahapdos. Dugo. Nga sa to pa. Nagasamad yun ay katong iyang pagpaak na ko. Kahit pa di siyang ipon. Nagalit lang ang itusok. Matanaw ko sa amin. Wa man day sa amin tuod kining ilahang mansyon. Michael. Dili ko na mahimong may kalimtan kinahigayon na sa tipog na akong kinabuhi. Kay ikaw lang. Ikaw lang ang bugtong lalaki na kapabati na ako sama ni Eli. Alas 12 na sad. Oras sa saba. Ayaw. Mali ko. Basta na. Kapoy na kaayo. Unongin ako. Let me go, please. Tengo mucha sed. Giawaw kay ko. Ayaw, Mikael. Maloy ka. Dili na ko. Hinundog sa ikamatay ko na nangihiyula ko. Uhaan ba ko ni mo sa akong dugo? Gusto na. Dili ka makapalipad ka na ako. Ayaw! Ayaw na paglihok. Huwag ka gilapay, May. Mikael! Makatawa na sa ganatan ang lang yung sabat sa tuhod. Musa, anak na ko sa laing bahin sa mong lawas. Mo inom. Ayaw, Mikael! Maloy! Gusto na! Ayaw to kasag akong sinina! Ay! Mikael! Gusto na! Gusto na! Salamat. Ha! Last lang ito para alas 12 hagtuka. Uy! Lain gid uy. Nga ako ng usa. Nimbaw to sa mga akong balhibo. Hasta ang dili angay namarug. Ha? Barug sad. Hasta ang balhibo sa akong... Oh! Ano masab nga? Ha? Ano nga? Nagkamata mo subyod ko nga. Kamatay yung paghagtok sa orasan, uy. Kibaw yung kang mataha ka nga. Adlukan ko. Matamata sa ka. Ay! Bong, wala na ko'y tupad kay nag-una-una nagpaulis Mirsi. Ay! Yun, gabae rin mata. Mata-mata man yun. Ang mata man, di mo mata. Gingin na bagay. Ay, I don't like you na. Eyes, I don't like you na. Piyong ko nagbalik, di? Piyong ba? O niya, ito nagbalik. Copyright, ha? Inigpiyong na ko. Tugi na yun, ha? Kadungog ka mata? Saan kadungog sa mata nga mata man, eh? Ay! Lai kag batasan, no? Ako bitag iyan mo. Kay parti ka sa kong lawas. Ang patuon ako. Katuog na diha. Naunsan man ko, eh? Istorya naman ko sa akong mata. Ingon ani siguro ng gitarang usa. Daoy. Mauli gini. Mo gini di na ko ganahan. Kay kung pagkamata na ko.
Lisod na kayo ibalik og katog. Saan may nagoron? Nga wa mo ko'y ikatabi din eh. O ko'y ikistorya. O niya, wa na sa ko'y lingaw kay drain na nga akong cellphone. Drain na sa mga akong power bank. Mag-usap ko ini ron. Ha? Uy, mata, tubag ko no. Mag-usap kang mataha ka? Nga mata-mata man ka? Uy! Oh! Saan? Paminahon gina kong mayo, di? Mura mag... Naagin lagi? Murag makina? Or karabang kadina nga gibitad ba? Na... Oo, saan ron eh? Saan mo yun? Kadit ha? Oh. Na! Saan mo na? Nakabati ka ron? Murag may makina sa ilaw ning atong nahimutangan. Mauday ron ang mabatian ni Mercy sa una. Sa dinhi pa siya. Ang siday ron. Murag na atod sa ilaw magikan. Gawas ko, be. Suwayan akong pangita, be. Akong tanahon. Tingalig. O sa lagi buhat ni Noy Eliseo. Magawas ko. Koy. Nawa, may noon ang tingog nga migawas na gyud ko aron mga riyoso. Saan pa man ako ini? Sa pagsubay kung hain to magikan? Wala ko inabati? Pero bahala na. Wabit ako ilingaw. Kanaog lang gyud ko. Wapit lang sa kong inom ng tubig. Oh, uy! Ago! Gikan maros kwarto ni Juan. Ang ganong nag-ago naman sa mong bayana. Kalain barong paminahon, uy. Nabati mo yun gikan diri. Nga, naaraman ta siya sa tumoy nga bahin, may mutang nalawak. Ang saan sa garong bayana, eh. At doon ko baga, no? Pero, basig, unsan sa'y isulti itong bayana. Tingali, unsan sa'y panulti ba? Bahala ka rin, uy. Upadayon ako. Naawal ko, eh. Heist! Huwag gini. Heist! Uy! Kalain gito, eh. Marag lain mong pasagdan ako siya. Tingali, unyag. O sinita mo niya. Nya, huwag yun ako siya doon la. Lain kipaminaw, di ba? Uy! Bahala na. Ako naman siyang atuon siyang kwarto, eh. Masig, dibati ni gutom ba? Resulta na. Ang iyang Kamila. Bita gini Kamila, ini bayana, eh. Wakli-wakli maganihas pagkaon. Murabi ganing gimila-mila. Wangay. Anong Kamila man? Laya na. Bahala na. Ngayo magini yung pagkaon ron ba? Klaro kayo? Klaro sa pattern. Baka panungkap yung ko ini ron. Huwag dili oras kusina. Ni anak ko tungod siyang lawak. Ako nablihan. Oh, uy. May niliso sa siradura. May magawas. Oh, uy. Mikael? Niya ka sa lawak ni Juan? Gili-ili ko lang siya. Aron pa siguro sa yung kanta. Di na magbuda liigod ang imo. Sod na magyod na. Ikaw yun, part. Kawart mo. Unsa naman? Naunsa nang may hana nga. Nag-ago mo na. Dungog mo ginagong ago niya, gikan diri sa gawas. Wala. Siya wala. Tarong, uy. Piyawan mo lang talang imong wa na diha. Sudla ko, mi. Tanaw na ko, Juan. Ayaw na. Dili na kinahanglan. Pero, May pahuway na siya. sa dayon? Joke. Ha? Pasudla ng gugugod. Dili. Ayaw nagtugawa ang iyang pagpahuway. Makabalik ka na sa imong lawak. Pero, Biya na. sige na lang, oy. Mao magha. Inom na kog tubig sa silong. Sige, Park. Cyrus. Joan? Si Joan ka to.
iyang gisangpit ang akong pangan. Pero anong gisira man nimo ang pultahan sa iyang lawak? Isultihan ta na ka sa pagbiya. Pero gisangpit ni Joan ang akong pangan. Tingalig may tuyo siya. Tingalig may buot siyang ipamalihog na ko ba? Busa, pasod lang ko, Mikael. Ersi, Ha? Si Baya, no? Marag si Mercy rin makasabot ang imong ipanulti nga Espanyol da. palayo. Mao dito yung meaning di ay palayo de RC. Palayo, okay? Pero di ko mo palayo. Higala ko sab si Joan. O gisangpit yan akong pangan. Buti pa sabot may tuyo siya nako. O kanang nagkinahanglan siya nako ba? Busa, please lang. Pahuwaan diya sa tungod sa pultahan ug pagi ako. Mikael. Si, insistes. Kung mabugos ka yan. Sige. Niya. Salamat. Di arrepenteras dito. Perseverancia. O siya imong giingon? Mahayan mo ang imong pagpamukos. Huh? Unsa? Mga kasama dapiton ka mo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.